ang pinaka-importante mga kaigsunan is you choose God in your life, in our life, no? Atong yung pilion bisag unsa pay mahitabo, magkabaliskad man ang kalibutan, magtuwad man na siya o unsa man ang pormaha, atong yung pilion ang Ginoo sa atong kinabuhi, no? Kaya naman ang nagtukod sa atong kinabuhi, unsa tong gitabasa nato ganina? Kung maghimo-himo tagtukod sa atong kinabuhi nga wala ang Ginoo, kawang ang tanan. Walay pulos. So buot pasabot mga kaigsunan, bisan unsa may mahitabo, you choose God in your life. Ha? Pili agyod ang Ginoo sa imong kinabuhi. No? Dili sa ingon nga kulang tag pagtuo. Ngayon tag dawato na ko na ako bitaw kog pagtuo sa Ginoo. Dili. Kung dili imong gipamatud-an ug imong gipataas ang pagkamatinumanon nimo sa Dios mga kaigsunan. No? Wala ka nagtuman sa kalibutan nga pagtuman kundi imong gituman ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? Kabubuton pa din sa Dios nga imong ibaylo ang imong pagpangalaga diha sa kwarta. Amen? Kabubuton sa Dios nga sa bisan unsa pa nga anaa ning tanan ning kalibutan, pilion gid nimo ang Ginoo. Kay kanang butang nga iyang ihatag sa kalibutan diha sa imuha, kana mawala ra na o pailisan ra na. Apan ang kinabuhi nga gitukod sa Dios diha sa imong kinabuhi, kana maoy mulungtad mga kaigsunan. Amen? Okay, so wa unay mulungtad. Next is naingon siya diri. I stand with God. Okay, diri na sa ta. Makastand bakak ta. No? O mawag ang panahon mga kaigsunan, no? Nga uno na gyud sa kagubot. Pangutanan ako sa inyo. You stand with God? Makatindog pero ka ta? Ha? Palit kabutan gyud nato nga magtindog ta. Ayaw mo gaba. Ha? Okay. So, mawag magin na ang panahon mga kaigsunan kay nasulat magyud sa Biblia. No? Nga kana nga panahona ang akong pangutana is makatindog baka gihapon ta kauban ang Ginoo. Ningon sa diha sa Genesis 12:3. Ningon siya. Busa sultihi sila nga isuon ko ikaw aron dili ako nilapat yun kung dili ayuhon hinuon pagtagad tungod kanimo. Mao gani? Genesis 12:3. Okay. Ngayon siya, panalaginan ko kadtong nagpanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo, pinaagi kanimo, panalaginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So buot pasabot mga kaigsuunan, no? Bisan pa kita mga pinili, no? Kita ang tanan mga pinili sa Dios, no? Ana ang tanan mga pinili sa Dios, no? Apan, bisan gani, atong ipalagay ang Israel. Israel is mauna siya ang nasod nga diha mo pinili sa Dios, no? Mao gani nga kita gitawag sa usa kita nga usa ka ta nga Israel. Tungod kay ang kita is pinili ta sa Dios, kuha, no? Kamo ang akong Israel, no? Israel is kita. So pinili ta sa Dios. So ang atong hisgutan karon is ang nasod sa Israel. Ang nasod sa Israel is usa na siya kapinili sa Dios. Apan wala gihapon siya makalikay sa unsa man sa wala siya kalikay sa kana ang kastigo sa Dios. Kaya naman tungod na sa sala. Tungod na sa mga gihimo nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. So buot pasabot mga kaigsunan, bisan kita usa ka kapinili sa Dios,
Pasabot mga kaigsuonan, nga atong paningkamutan nga, we stand with God, mga kaigsuonan. No? Magkabarog kita makauban ang Diyos. Kaya naman, o makabarog ta nga kauban sa Diyos, dili kayo ta nga mahimo nga kaligaygutan sa Diyos. O dili kayo nga mahimo nga puuhon sa Diyos. O dili kayo ta mahimo nga tungluhan sa Diyos. Tungod kay, we stand with God, mga kaigsuonan. Amen? So, pasalamatan na to ang buhi nga Diyos nga siya mao'y tinugdan sa to ang kinabuhi. Hallelujah. No? So, mga kaigsuonan, hallelujah, hallelujah. Pagkanindot gayod, no? Sa pulong sa Diyos sa to ang kinabuhi. Ultimately, stand with God today, it because today is a preparation, no? Karon ang pagprepara sa atong kinabuhi nga mahimot ang andam kanunay sa atong kinabuhi. Ha? Unsaon man nimo sa uban sa paglaning o maabot ang Ginoo kung dili ikaw kung wala ka nakatindog sa imong kinabuhi nga kauban ang Ginoo. Amen? Okay. So kung nagharag-harag kadiha katong bahon kadiha unsaon man nimo pag-uban sa langit, mga kaigsuonan. No? Pinaka-importante nga we stand with God sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, no? Kay required na siya na mahimot ang andam kanunay, no? Kay moabot ang Ginoo. Og dili ka tindog sa iyang pagbalik, og dili gyud naalain ang imong kinabuhi diha kaniya, magharong ka sa iyang kahayag. No? So dili ka makaharong sa kahayag sa Ginoo kung wala na align ang imong kinabuhi diha kaniya. Kuha? We stand with God, mga kaigsuonan. Kinahanglan nga mga barugta nga lingkod nga kauban ang Ginoo sa atong kinabuhi kay sa panahon kasi siya mubalik, mga kaigsuonan, ang damtan nga makikharong sa iyang kahayag, sa iyang himaya, mga kaigsuonan. Amen? So, ingon ana, mga kaigsuonan, ingon ana inaana ka-importante na kikinahanglan na we stand with God in our life, mga kaigsuonan. No? So, manghinaot ko, o kikinahanglan yun ni sa atong kinabuhi, nga aduna tayo pulong. Dapat tayo pulong? Ha? Aduna tayo pulong sa Diyos nga gititigan sulod sa atong kasing-kasing. Naa ba? Ha? Naa? Yes, mga kaigsuonan, hallelujah. Atong pasalamatan na atong buhi nga Diyos nga aduna tayo mga pulong sa Diyos nga gitagpuan diri sulod sa atong kasing-kasing kay kanang pulong gikan na sa Diyos ug maunay mulingkod sa atong kinabuhi nga bisan unsa pay mga kalamidad o bisan unsa pay ihatag nga mga pagsulay sa atong kinabuhi o bisan unsa pay himuon sa yawa sa atong kinabuhi, dili gyud ta matarong. Diba? No? Maunay importante. No? Mga kaigsuonan, sa atong Sunday school karon, mga kaigsuonan, naatabay, napukpok, o makalikon ba ni sa atong pagpakalagad? Ha? Okay, si Brother E.G. Salamat. Pwede pa mo balik ka doon dito sa we stand with God. Actually, no, let us reflect this aspect sa atong individual nga pagkinabuhi. So, because in reality, manggod, if we would to reflect it to ourselves, ano gid ang sitwasyon sa atong kinabuhi? Ang question kagaina is, kung maabot ang pagsulay, makatindog pa ba kaniya sa Ginoo? But what if we would ask this in another way around? What if kung sa atong kinabuhi walay dili kita makasinati og pagsulay, makadumdum pa ba kahata sa pagtindog diha uban sa Dios? Kay kamatuoran gid sa kinabuhi, soon mo gid ni. Kung maayo ang sitwasyon sa atong kinabuhi, nindot malipay ta. Magkaan ang atong pagbati. Pero sa tinuod lang kung aton yung i-assess ang atong kaugalingon, usa ra gid
kasagaran sa matag usa ka nato usa ra makasangpit sa Ginoo kung dunay panginahanglanon. Pero ang pangutana diha, sa panahon ba nga kita wala pay pagsulay, nagabati kitag kalipay, atong i-reflect atong kaugalingon, nakadumdum pa bata diha sa Ginoo. Mao ka na ang dakong pangutana. Kay mao ka na igsuon ang usa sa pinakadako nga challenges as Christian. Nga kita dali lang ta makasangpit sa Ginoo, dali lang ta makadumdum sa Ginoo kung duna kitay pagsulay. Kay because natudlo na sa tuwa kay since we are born Christian, even sa lahi-lahi pa nga sectors, it has been taught sa matag usa ka sa atua nga kung adunay pagsulay sampita ang Dios kay ang Dios anaa para kanimo. Pero sa panahon soon nga kita haroy sa kung kinabuhi, nakadumdum pa bata sa pagpasalamat man lang niini mga butang nga mahatag sa Dios sa atuan. Mo na igsuon ang kinahanglan natong bantayan sa atong kinabuhi. Nga it is not just in the moment that we have nga kanang diha sa kanang pagsulay kita makadumdum sa Dios, but as well bisan pa man igsuon ug sa kaharuay sa atong kinabuhi makatagamtam kita sa blessings, kinahanglan sa atong kaugalingon nga madumduman gihapon nato ang Dios. Kay syempre kung atong i-reflect sa atong kaugalingon, kung kita kaha ang nasa sitwasyon sa Ginoo nga igo ra kita duulan kung naay panginahanglanon, dili ka tamalain sa atong kaugalingon. Di ba? Muna igsuon nga atong dumdumon sa atong kinabuhi nga ang pagtindog diha sa Dios dili dapat kita mupili sa panahon o oras, dapat sa tanang panahon. Since we are talking about building life with God, muna igsuon, di ba kagaina we have this comparison sa atong kinabuhi, just like how the bird built its nest. Diba kung atong i-assess igsoon, ang tanan makapamina nini. Kung atong i-assess ang pagtukod sa usa ka salag sa usa ka langgam, kung atong susihon, di ba ang usa ka salag sa langgam is very detailed. No, very detailed nga makaingon kag yung sa niya paghulma nga grabe man ka round, well shaped man kaayo ang usa ka salag. But then if you aspect igsoon. Therefore, atong ma-assess atong kaugalingon nga kung gusto kita sa atong kinabuhi o well-established nga foundation sa atong gusto nga tukuron sa atong kinabuhi, kinahanglan nga sundon sab nato ang pamaagi sa usa ka langgam sama sa iyang pagbuhat sa iyang salag. Nga like a bird building a nest, the process will be first, just quiet. Kinahanglan igsuon nga sa pag-build sa atong kaugalingon, it is not necessary for us nga kinahanglan natong i-voice out sa tanang tao ang process sa atong ginatukod. Kapag igsuon, mas establish or mas lig-on ang usa ka butang nga atong gitukod kung kita magpabilin niini sa paghinumlang, because dili sa tanang butang necessary nga atong i-share sa tanan ang atong process or progress sa atong pagkinabuhi. Next, like a bird building a nest, this will be done with no rush. Syempre, igsoon, kabalo naman kita dani, nga kung ang usa ka butang ginadali nimo pagbuhat, nga wala na, di ba, sa may mahitabo, pag ginadali nimo ang pagtukod sa usa ka butang, di ba, dili na nimo masubay sa kung unsa gid ang sakto nga pagtukod nini. Like for example, kung magpilit ka o kanang glue sa usa ka papel, niya, kabalo ka nga ang kanang glue nga imong gigamit kay makabasa sa papel o kinahanglan pa siya ugahon, but then nagdali-dali ka, gusto na nimo nga gamiton, imo nang gustong sulatan, ang nahitabo nga imo nang gustong sulatan samtang basa pa ang papel o sa may mabuhat, mag-isip. That's why igsoon, in the process of our progress, it needs to be done with no rush. Kinahanglan nga dili kita magmadali igsoon, kinahanglan nga ang process sa ato ang development is kinahanglan siya nga anam-anam, dili pud pasabot, dili pud ta makaingon nga kinahanglan hinay, kinahanglan paspas, kinahanglan mag-anam-anam ni, nagdepende sa kung unsa ang butang